Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makobanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Unom ang samdan kung asa upat ni ini mga menor de edad sa panagbangga tali ag isakyang sidecar nga motorsiklo o kotse sa General Santos City. PNP, dunay pahimangno sa mga nagagamit og sidecar nga motorsiklo nga dunay mga angkas. Aniya report. Nakuhaan og video nga naglaray na sa tunga sa kalsada kining pipila ka mga sakay sa sidecar nga motorsiklo nga walay atop o top down. Kini human na nga lagpot human na bangga sa kasugat nga kotse sa Barangay Fatima, General Santos City banda 9:30 Miyerkules sa gabii. Gani gumikan sa kakusog sa impact natanggal ang motor sa sidecar. Nalumping sab ang atubangang bahin sa kotse. Gilayong gitagad sa mga responder ang mga nasamdang biktima sa top-down nga motorsiklo nga gingong magbanay nga gilangkuban sa 35 anyos nga babaeng driver. Jess, 13 ug 15 anyos nga mga babaeng pasahero. Lakip na ang 5 anyos nga lalaking pasahero ni ini aron mapatambalan sa ospital. Lakip sab sa gidala sa ospital ang usa ka 31 anyos nga lalaking rider sa usa ka motorsiklo nga nagsunod sa nadisgrasyang top-down. Human nadamay diyang naigo sa debris atol sa panagbangga sa duha ka sakyanan. Samtang luwas ang babaeng driver sa kotse. Sa investigasyon sa kapulisan, gilatas sa top-down og kotse ang managlaing direksyon. Apan pag-abot sa atubangan sa Police Station 7, kalit kunong mipadulong sa lane sa kotse ang top-down og nabangga. Gituo ang nawad-an og kontrol sa pagmaneho ang driver sa top-down, gumikan sa daghang mga sakay ni ini. Sa initial investigation, talagang yung top-down lumipat sa doon sa linya ng kotse na spot dahil doon hindi niya na-control yung kanyang top-down. Dahil nga apat yung pasahero, baka sa bigat siguro, at saka babae pa siya, hindi na siguro na-control yung manibilang. Naging dahil lumipat sa doon sa linya ng kotse. Nakatagdang mag-abot ang tulo ka kampo nga nalambigit sa aksidente alang sa settlement. Ginakuwaan pa kini og pahayag. Samtang ginadili sa Traffic Enforcement Unit sa Gensan Police nga magbiyahe ang mga top-down nga motorsiklo nga dunay mga sakay nga pasahero. Hindi natin encourage yung mga gumagamit ng top-down na magkarga sila ng mga tao, lalo-lalo na yung mga minor kasi nga hindi safety para sa pasahero yung top-down kasi nga wala siyang mataas na sidings at may posibilidad na mahulog sila. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.